Niadtong adlaw nga Lunes atol sa flag raising ceremony gipahibaw ni Mayor Mike Rama nga sa di madugay ipatuman sa iyang administrasyon ang right sizing sa matag departamento ug buhatan sud sa Cebu City Hall. Kini nagpasabot nga kinahanglan sakto ra sa ihap sa mga empleyado ang usa ka departamento ug buhatan alang sa adlaw-adlaw nila nga operasyon. Subay niini, siya nagpasidaan ngadto sa mga kawani nga badlungon nga inihap na lang ang ilang adlaw sa pagpanrabaho tungod kay sa buwan sa Septembre ipatuman na niya ang right sizing. Ay mo kagol, katumapigtuhan na DMDP mo trabaho ninyo, na DTI, na Department of Labor, na private sector, that I would like all of them to be part if and when time we will now be going toward right size. Gipasalig ni Mayor Mike Rama ngadto sa mga maapektuhan nga dili niya kini pasagdan ug iya gihapon silang ipahimutang ug sakto pinaagi sa tabang sa gobyerno ug sa private sectors. Ang mahabilin na lang nga empleyado sa mga buhatan sa City Hall mao na lang kadtong mga empleyado nga nihaom ang ilang trabaho sa ilang posisyon. Person to the right position. Ikaduha, square peg in a round hole. Wa ka ka-graduate. Wagay ka magtuon. Nahimo kang presidente sa imong o nahimo kang department head. Unfair na sa nagtuon ni eskwela ug wa mangupya. Giklaro ni Mayor Mike Rama nga wa siya magkinahanglan sip-sip og loyal apan alang kaniya ang mas importante kadtong masaligan og dili kawatan, dili tapulan, hugawan, palaaway, dili magsigig tutok sa social media ug uban pa. Yan ay mga trolls din nakibabawaan na mo, naibawaan na mo. Na mura mo naa kauban apan dili kuyog. Please, enough of that. Enough of that. Iyang gipasalig nga taliwa sa mga akusasyon kaniya. Siya mismo ang mangunay sa pag-imbestigar sa mga kawat nga nahitabo sa balay Dakbayan. Ano mo magpag-apil mo sa kawat? Apil mo sa overpricing? Apil mo sa ghost delivery? Apil ba mo nga namalit para sa CCMC? Wa pa mo man CCMC kipalit ng tanang equipment. Apil ba mo? Ag-apil mo may pag mo retire na mo. I'm very clear on this. Kibalo ko ang katbang nangita na sila unsaon ko pagtapon. Gigakos na kong Ginoo. Gigakos na ko si Doninio. Sa tanan, di ko kawatan. Gawas sa PIO, ilusad na sabunya ang People's Progressive Party Radio Media Network kon PPP RMN. Kini ang balita. Re Pasaporte, Cebu City News.